Kabalo ka, Jing. Nakita tagdak ko nga patong, Jing. Congrats! Nami nakitang patong. So, tanaw na mo na diri ay. Hey guys, welcome back to my vlog. This is Olanga. Ngita og part 2. Okay, nakita na mig patong. Kita mig patong gamay kaayo bago pa ni gasugod. So guys, mangita na sa mig laing patong ha kay ganahan mo gud si Gio magkita og patong. Kumusta naman ka, Gio? Okay ra. Oh, okay, let's go. Guys, kapoy kayo mangitag patong oy. Awa mga gianan oh. Lanay namatay nga nangka o dako kayo. Ingon ni Gio ba kay ako ni himuog Christmas tree. Wala man na namatay. Ha? Wala man na namatay tanawang daon oh. Di mo gud na mao. Luok sa good. Matay ha din kay wa man ni gibalin sa bunot. So mangita pa mig patong. Patong. Where are you, patong? Hala, Jing, there's another patong, oh. Have you seen? Tara. Patong. Di siya makita kaya nasa layo. Patong, oh. Oh, dag-araw dyan. Kabalo ka, Jing. Nakita tagdak ko nga patong, Jing. Congrats! Nami nakitang patong. So, tanaw na mo na diri ay. Kita nami og patong dako kaayo. Super jud siya kadako nga patong. Kadak sa kanding. Naraay, dako kayong patong. Okay. The patong is real. Super dako. Oh guys, dako kayong patong. As in, kadako sa patong. Di may masaka mo ito ng kwaon ng patong nga dako kaayo. Dako kaayo mga patong. Di may kaanha diya kay taas. Taas na kayo siya, oh. Pila ka kilometer na ito yan. Anwar bungtod. Amo ang bungtod, oh. Palibot nga grabe. Kagubot. Hi, Gio! O siya mong gibati nga kita tagbat patong nga dako ba? Happy. And then, picture. Oh, Happy New Year. Happy New Year. Okay. Head. The patong is real, oh. Dako kayong patong, guys. Diha! Taka. Kay! Jinilina. Mahulog gani ka din, ha? Galing kung kaya ako mangkiking. Okay. Iha ko ng suwayan kung unsay kinabuhi sa unggoy daw. Okay, go Jing. Go faster. Ato dito age. Go Jing. Ge. Unsay nawon sa ungo. Ito nimo, nawon sa monster. Nawon sa monster. Lain. May nawon sa monster. Luya ko nimo nakakaw nakagdugo-dugo. Soko ko kay wala kitang plato damang ganatang daga. Angkas oh. Nguhag kumpay mama ni Gio. Ato ba? Unya karon naka-move on na ka nga wa ka kakaog dugo-dugo gahapon. Wala bito. Di ko ganahan og dugo-dugo. Kay nga naman. Bulad ra ko ganahan. Okay, pero wala kay plato. Di na ka magsuko-suko. Ganun ko magkuko. I have two emotions, anger and don't give up. Halag walay sudan. Wala, basta may two emotions are anger and don't give up. Halag walay sudan basta. Pagkatibuhi. Basta walay dugo-dugo. Pero goal kay gahapon. Suko kay ka. MDR. Ha? MDR. Ano sa MDR? MDR. Ay. Ho.
Look at the big trees up in the sky. Naabot mig mga kagubatag pangita ug patong. Jing, anong nangita man tag patong, Jing? Para sa tong content of the video. Unsa ini ni sa patong? Home of the termites. Really? Ingon si mong mama. Mano ni termites sa yuta. Na may termites ganahan sa yuta, na sa termites nga di ganahan og yuta kana ganing imong balay ni galak murag na siya black gani nga taas kay nga murag yuta nga gahe. Termites man to. Ako para na kami termites may mga sa lalom kay kami puyo man sa yuta. Oh. Kita kung ana nag-tree house kana patong be. Good. Pwedeng yaw. Nang welingaw man. Na istorya pa. Wala ka kanag duga-duga. Oh, nisuko jud ka. So di dito gana kung dugo-dugo ako binuang mo. Yung mang gisapot man kana mo na makagbatog hapon ba? Sig, ala sige kunya niya. Ano na? Ala. Si Gio. Ikot buhok. Gio. Oh, nice ka siya buhok, guys. Las utag na mo ni mong managing ay. Tabok mo ba? Ikaw? Diwa. Sure. Oh. Wait,